Hapit na mahuman ng 2023 na hapit na mag New Year. Lisura no. Kung parihata nga bisag nay kay trabaho nya imong sweldo kuangan gihapon, mas daghan pa imong utang kaysa imong sweldo. Ug nagani panahon nga bisan sa Pasko naglisod mi gandam kanang New Year pod murag kung orcharay buhaton kada adlaw mara pa damon damon lisura no. Kung parihata nga bisag dugay na kay ni trabaho kuangan gihapon, kinahanglan natay usbon. Kaya kung wa tay usbon mara gihapon balik-balik ra ni nga sitwasyon. Kung ganahan ta mausab ato ang dagan sa finances, kinahanglan natay usbon sa atong dagan sa trabaho o sa atong pangitaan no. Kung nakaabot pa ka kutob diri, I'm sure nakarelate ka na ako. Nakoy nakitaan na kumpanya nga daghan nag-ni-income. Unya naka-join ko na way back 2021. Naka-income ko ato 2021 na to 2022 mga kutob sa June. Dayon nibalik naman og klase pag July or August ba to, nahunong ko kay nibalik na pug sa pagka-teacher. Kadto nung 2021-2022 nga pandemic pa, wow ka feel na kuangan mi. Paghunong na ko kaya abi na ko balik naman ang normal na okay naman ang nawa naman ng pandemic. Nibalik ko sa kanang kung dili man gani ko ang sakto ra. O kung okay ra ka ng sakto ra, dili nimo kinahanglan ng akong hisgutan karon pwede na nimo i-stop. Pero kung para nimo ang sakto ra dili enough kay napakailaing gastuhan sa gawa sa imong pamilya, napakay extended family like imong in-laws or bisag dili in-laws na kailaing gastuhan like imong kinahanglan gamiton sa trabahoan. I'm sure nangita pug ka og paagi nga mapun-an imong income. So ayini akong gikuan kung ganahan ka makabaon sa akong gibuhat kay mobalik ko ato nakita na ko nga okay to bisag walay kayo trabaho atong panahon na 2021 o 2022 kay pandemic pa man to nag-ECQ pag ito 2021 pero naka-income ko meaning kani nga kumpanya ni survive during pandemic samot na ron niya akong ni relax nung ko nagtuo ko nga okay na ko. So mabalik ko kung ganahan ka makabaon sa ni nya willing ka buhaton sad ang akong gibuhat nga aron maka-income ko naka-income ko na kani akong income last ni hunong ko ani sabay ko kuyog ta sure ko maka-income ka diri 5,000 a month okay na no. Kung depende mo na sa imuhang hago, depende sa imuhang kakbugi, pwede gid ko nimo malabuan no kung mas may ka na ako. Give me a message or text or any contact na imong mabuhat para makisabay ka na ako. And ayo contact na ako kung di ka decided ha or di ka committed na mubuhat ani.